Kumpalan lain orang. Lama. Hah? Gacong ba? Rapi ka mga kabasaw, lamot. Lagi na ito pala ito, lamot mo. Takuin niya ka, ito pa. Ano ko lama? Mas no, mas na, lagi sa mga gilang-gilang gilang mo. Isang may type ako. Bayo karo ay sabi kay mana ba punja sa amin sini. To ay ba? To ako. To. Kriya pa ba? To. Kini ka ma limo, kini na kini limo. Limo. Oi, up. Su, masuk. Sana apa? Halo. Lagi beli apa? Lagi beli apa? Nama